What's up mga kapatboy? So nag-road trip mi karon and going mi sa Dahilayan and nag-stop over mi karon diri sa Ricardo's by Kusina Higala. So mo nilang entrance sa ilang restaurant. Atong i-try ni ilang restaurant diri og lamian magid ilang food. And so medyo vintage gid lang style diri. So makita nimo ilang ceiling oh. Pero tinindota gid so na-slay murag barrel diri nga siguro ni mga wine diri or sa baka nilang gibutang diri. And so while waiting sa mong food, saka mi silang second floor. And moto na akong asawa, Scooby, nag-hiking, padulong sa taas. So pa-cute pa na akong asawa dira. So mo ni karon ang ilang view diri sa taas. So while nag-dine in mo, makita gid nimo ang mga kabukiran. Kanindot jud sa kabukiran diri sa Bukidnon. So makita gid nimo green jud kayo. So you open mga be, so dili ma-open. So mo tong gi-close. So mo din nilang kuan, ilang CR. So pwede na gid mahimo nilang kwarto nilang CR diri oh. Pero tinindota jud kayo while mangihi ka. So mo ni makita din mga view nila oh. Oh? Pang gid kayo ilang lugar. So mo nilang food. Nalabayan na itong plus bang. Nabot na itong Dahilayan pinakalit. So nanata diri sa Dahilayan. So mag-check-in sa mga kapatboy. So mauna mo ang room. And duha siya kakatre. So flex na po na ito ilang CR. Inundot kila mga CR dali oh. Muna ilang CR. Smile ko bi? Smile gini ni Scooby. So muna yung room for one night. So dali magstay. And tagsa yung kwarto mga biya. Dili ta mag-ilo. Tagsa kwarto, tagsa tag-bed. So muna yung view dali sa mo ang room. So makita niyo mga pine tree. Bugnaw jud kayo bisag kuan ni siya mga launa na sa udto. Bugnaw gyud japon kayo. So super relaxing and nanami kuan si tawag ni ticket or ano ba? Basta mo na. So excited nami mag zipline and mag-ride sa ilang mga kuan, itong mga go-kart ug unsa pa tang mga rider. So nakanimi diri karon sa Alpine Village Dahilayan. So mo na ilang entrance. Si Kobe wag gid gitugnaw, kami kitang tugnaw na mig-ayo. So nami karon diri sa Cafe Salberg. So mo na ilang view diri. And mo na si Kobe. Nagdula na pud siya og duyan. So ikaw ra gibalingawan ni Kobe. Naong pating spata kayo. Sa girit pa oh. Run. Sa moto, kapoy migdula sa mong anak. Snack dayon mi. Kay gutom kaayo. Ang mga po nilang kuhan diri, dining area, nindot juga ilang plaster diri. Aesthetic juga iguan ba? Dating ba? Malingkod sa mi. While waiting sa mong order. Ngitungit din sa mga bidya. Gawin punta ninyo grabe ka mukha mo. Rampampuy ka kaon-kaon. Ano konsensya siya, yung hitan ko. Lamig kayo. So, naabot na itong order. Nga to ang favorite na iced coffee nga butterscotch. So, coffee is life, gitaan niya. Bahala na di katulog. Basta ako matulog dyan ko ay. Hagok pa. Lamia dyan silang kape dili. So mauna niya pinakahadlok nga part. Kaya mahadlok man dyan ko ka ng habog ba. Kana bitang mura dyan kag ilabay. Sumoto akong asawa excited kaysa nga tanan. Musakay. Sumoto ang gasulo na lang siya dito sa high. Katong 800 meters. So diri radyo ko sa lingkod-lingkod. Naragid dyan sa mga 450 meters man siguro. Pero adlok jud kayo gyapon ipaspasin na dira ba. Kinagulban. Small pa di ara. Amurarag walaw.
At ikay mabugdaw na itong ayo dahil. Sipit yun na. So after akuan sa ride na mutanan, super enjoy kayo mi and grabe naabtan gid mi og gabi og kuan sakay silang mga ride. So ang uban wala na mi ka video kay nalubat na ko and karon chill na lang mi sa akong asawa, relax lang ba pag may time ba mo to story ginagmay mitungit ginagmay kiss ginagmay. So mo to nga kasayawon kay ko and sayaw pud mi ay sisi niabot si Kubi kinasuya and mo to nabuntagan na pud mi karon and mo na among views kabuntagon perting minduta jud kayo, super relaxing jud kay among gistiyan So diri ra taman ato ang vlog ha, pag amping biya mo salamat kaayo.